Balaw nun nga magpalapad sa franchise area sa Davao Light and Power Company, wala giuyunan sa Malacañang. Atong sino ng detalye nini sa live report ni Argil Relator. Argil? Sara, gibasura sa Malacañang ang House Bill number 10554 nga nagtinguha nga i-expand ang franchise area sa Davao Light and Power Company Incorporated ngadto sa uban pang lugar sa Davao del Norte nga kasamtangang ginaserbisyuhan sa Northern Davao Electric Cooperative Incorporated. Gipadalaan sa Malacañang ug sulat ang Senado nga dunay petsang July 27, 2022 labot sa desisyon niini sa House Bill number 10554 o ang pag-expand sa franchise area sa Davao Light and Power Company Incorporated sa mga lugar sa Davao del Norte nga ginaserbisyuhan sa Northern Davao Electric Cooperative Incorporated o NERDECO, partikular ang Tagum City, Samal Island, Asunción, Kapalong, New Corelia, San Isidro ug Talaingod. Sa maong sulat, nakalatid niya kinahanglang i-veto o ibasura ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang maong bill kay posibleng ma-question ang legalidad sa balaod nun tungod sa pag-overlap o posibleng kalapasan sa kasamtangang kontrata sa NERDECO. Nakalatid sab sa maong sulat nga dunay kasamtangang franchises ang NERDECO sa expanded franchise area hangtod 2028 ug 2033. Kalapasan matud pa ang balaod nun sa probisyon sa Section 27 sa RA 9136 or IPIRA diin kinahanglang mahuman gayod ang tanang existing franchises. Ang pag-amyenda matud pa sa prangkisa sa Davao Light aron palapdan ang franchise area niini kay gitawag nga prohibited collateral attack sa prangkisa sa NERDECO. Sukwahi kini sa nakalatid nga dili ibutang sa collateral attack ang usa ka prangkisa. Sumala pa nga magpagula og official statement ang NERDECO sa higayong madawat na nila ang opisyal nga kopya sa desisyon ni Pangulong Marcos Jr. Wala pa sa ipagula nga pahayag ang provincial government sa Davao del Norte mahitungod niini. Sa kabahin sa Davao Light and Power Company, gikumpirma nila nga nakadawat sila og impormasyon nga gibasura sa Malacañang ang House Bill 10554. Hinoon, dili pa sila makahatag og komento labot niini hangtod sa ilang madawat ang final instructions gikan sa ilang regulators o government authorities. Sara, alas 4:30 karong hapon dihang nagpagulan na og opisyal nga statement ang NERDECO. Nakalatid silang official statement ang ilang pagpasalamat kay Pangulong Bongbong Marcos sa pag-veto sa maong House Bill. Ang iyang stand sa maong bill kay pagpakita matud pa sa commitment sa total electrification program sa nasod. Dugang nilang ang pag-ila matud pa sa Pangulo sa existing franchise sa NERDECO, nagpakita sab sa iyang pagrespeto sa balaod sa nasod. Dili lang matud pa kini kadaugan sa NERDECO, kundi kadaugan sab sa ilang sobra 200,000 ka mga miyembro konsumante, ingon man sa 120 ka mga electric cooperative sa nasod. Magparayon matud pa ang NERDECO sa ilahang paghatag o pagpalambo sa ilahang operasyon aron makahatag o kalidad ng serbisyo sa ilahang mga miyembro konsumante. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.